Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mito ako sa Dios ang Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mito ako kang Hesukristo iyang bugtong anak atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo ug nataw kang Santa Maria nga ulay. Nag-anto siya ubos sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus na matay ug gilubong, minaog siya sa mga nangamatay. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Mito ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa panagambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usabang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ang mga misteryo sa kasakit. Atong ihalad kining santos nga rosaryo alang sa kalinaw sa kalibutan. Ang una nga misteryo, ang pag-antos ni Jesus dito sa tanaman sa Getsemani. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan,
ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami gikan sa kalayo sa impyerno. Ug dadaang tanang kalag ngadto sa langit, labi na kadto nang inahanglan kaayo sa imong Diyosnong kaluoy ug panabang. Ang ikaduhang misteryo sa kasakit, ang paglatos kang Jesus nga gigaid sa usa ka haliging bato. Sa langi, pagdaygon ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot ini sa yuta ug maingon sa langi. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa tanang dautan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios,
Iampo mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karun ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karunog sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayluha kami sa among mga sala. Luwasa kami gikan sa kalayo sa impyerno. Ug dadaang tanang kalag ngadto sa langit, labi na kadto nang inahanglan kaayo sa imong Diyosnong kaluoy ug panabang. Amen. Ang ikatulo nga misteryo sa kasakit, ang pagpurong-purong kang Jesus sa mga maidlot nga mga tunog. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginarian, matuma ng imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen.
Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manakanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manakanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manakanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manakanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manakanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manakanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manakanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami gikan sa kalayo sa impyerno ug dadaang tanang kalag ngadto sa langit. Labi na kadto nang inahanglan kaayo sa imong Dios nung kaluoy ug panabang. Ang ikaupat nga misteryo sa kasakit. Ang pagpasaan ni Jesus sa krus ngadto sa bukid sa Kalbaryo. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaigon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuma ng imong pagbuot ini sa yuta maingon sa langit. Ang kalanu namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karungadlawa. Pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuan luwasa kami sa nandautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria,
inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karunog sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami gikan sa kalayo sa impyerno. Hugdad ang tanang kalag ngadto sa langit, labi na kadto nang inahanglan kaayo sa imong Diyosnong kaluoy ug panabang. Amen. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, ang paglansang ug pagkamatay ni Jesus sa krus. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya.
ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampom kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampom kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampom kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampom kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampom kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampom kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami gikan sa kalayo sa impyerno, ug dadaang tanang kalagnat to sa langit, labi na kadto nang inahanglan kaayo sa imong Diyosnong kaluoy ug panabang. Maghimaya ka Rayna, inahan sa kaluoy, kinabuhi ug kinatamis. Ikaw ang gilauman namo, maghimaya ka. Nagapanawag kami kanimo ang mga gihinginlang anak ni Eva. Nagapanghupaw kami, nagaagulo o nagapanghilak, dinhininingwalog sa mga luha. Busa amo magalampo, ilingi mo kanamo ang imong mga matang maluluyon. O kunubos na kining paghingilin, ipakita mo kanamo ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ay maaghop, ay maluluyon, ay matamis nga Birheng Maria. Litania sa Mahal nga Birhen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Diyos Amahan sa langit, kaluy-i kami. Diyos Anak manunubos sa kalibutan, kaluy-i kami. Diyos Espiritu Santo, kaluy-i kami. Santissima Trinidad sa usa ka Diyos, kaluy-i kami. Santa Maria, iampo mo kami. Santa Inahan sa Diyos, iampo mo kami. Santa Birhen sa mga Birhenes, iampo mo kami. Inahan ni Kristo, iampo mo kami. Inahan sa Diyos ng Grasya, iampo mo kami. Inahan ng labing ulay, iampo mo kami. Inahan ng maligdong, iampo mo kami. Inahan ng wala hilabti, iampo mo kami. Inahan ng labing putli, iampo mo kami. Inahan nga maluluyon, iampo mo kami. Inahan nga labing dalaygon, iampo mo kami. Inahan nga magtatambag, iampo mo kami. Inahan sa magbubuhat, iampo mo kami. Inahan sa manluluwas, iampo mo kami. Inahan sa Santa Iglesia, iampo mo kami. Birhen nga labing maalam, iampo mo kami. Birhen nga labing talamdan, iampo mo kami. Birhen nga labing bantugan, iampo mo kami. Birhen nga labing gamhanan, iampo mo kami. Birhen nga maluluyon, iampo mo kami. Birhen nga matinud-anon, iampo mo kami. Salamin sa katarungan, iampo mo kami. Lingkuranan sa kinaadman, iampo mo kami.
Baso nga espirituhanon, iampo mo kami. Baso nga dungganan, iampo mo kami. Talagsaong baso sa debosyon, iampo mo kami. Rosa nga dili matukip, iampo mo kami. Tore ni David, iampo mo kami. Tore nga garing, iampo mo kami. Balay nga bulawan, iampo mo kami. Arka sa kasabutan, iampo mo kami. Pultahan sa langit, iampo mo kami. Bituon sa kabuntagon, iampo mo kami. Kabaskog sa mga masakiton, iampo mo kami. Dangpanan sa mga makasasala, iampo mo kami. Maghuhupay sa mga masulubon, iampo mo kami. Mananabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. Reyna sa mga anghelas, iampo mo kami. Reyna sa mga patriarkas, iampo mo kami. Reyna sa mga propetas, iampo mo kami. Reyna sa mga apostoles, iampo mo kami. Reyna sa mga martires, iampo mo kami. Reyna sa mga confesores, iampo mo kami. Reyna sa mga birhenes, iampo mo kami. Reyna sa mga santos, iampo mo kami. Reyna nga gipanamkon nga walay salang panulundon, iampo mo kami. Reyna nga gipasaka sa langit, iampo mo kami. Reyna sa santos nga rosaryo, iampo mo kami. Reyna sa pamilya, iampo mo kami. Reyna sa kalina, iampo mo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, pasaylua kami Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, dungga kami Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Magampo kita. O Dios, kang kansang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw. Gilukat mo kami ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Itugot nga amuyo kami kanimo, uban sa pagpamalandong sa mga misteryo sa santos nga rosaryo, sa mahal nga Birhen Maria, amo untang maangkon ug mahuptan ang mga gisaad niini, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang memorare. Hinumduman mo o mahimayaon o yamot nga Birhen Maria, nga wala pagayudungga nga may usa nga midangup sa imong panalipod, nangayo sa imong panabang nangaliya sa pagpangama nga imong gibiyaan. Dinasig nining pagsalig, nagadangup kami kanimo, uulay sa mga ulay among inahan. Kanimo miduol kami sa imong atubangan, aniya kami puno sa kasalanan o kasubo. O inahan sa Diyos ayaw tamaya ang among mga pagampo, hinunua sa imong kaluoy pamatiya o gihatag ang among gipangayo. Amen. Amen. Maghalad kita karon o mga pagampo alang sa atong Santo Papa. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygo ng imong ngalan, matuman ka namo ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua lawas sa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios mana kanimo bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Pagampo atong ihalad alang sa kalinaw sa kalibutan. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabut ka namo ang imong ginarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dilim kami itugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaka nimo bulan ikaw sa mga babaeng tanan, bulan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen.